DXDC Radyoman Report. Gibanduan ang tanang principals o class advisors ilawom sa Cluster 2 schools dinhi sa Dakbayan sa Davao nga pahugtan ang ilang seguridad o pagbantay sa mga estudyante. Sa interview sa Araman Davao kang Romeo Camilotes, DepEd Davao City Cluster 2 Schools Acting Supervisor, responsibilidad sa mga magtutudlo ang ilang mga estudyante, ilabi na kung oras sa ting klase. Busa alang kang Camilotes kung adunay insidente nga nalambigit ang mga learners, manubag gayud ang mga class advisors. Gimanduan niini ang tanang principal ug teachers sa Cluster 2 nga pahugtan ang koordinasyon ug komunikasyon sa mga ginikanan pinaagi sa group chat. Gibutyag niini sa gistablisar nga group chat aron paspas nga impormasyon ug pagpahibalo sa mga teachers sa matag aktibidad ug pagmonitor sa mga bata atol sa klase sa ilahang mga ginikanan. Kung wala man nisulod ang mga estudyante o nagkating class kini, kinahanglang pahibalo ng mga parents ug ang prefect of discipline. Parents surrogate man mi, tanaw na ang due diligence kung nabay gihimo ang eskwelahan. Halimbawa, na-gate, ngano nakagawas. Kung nakagawas ba siya udto, first period na check attendance, o niya call the attention of the parents nga nagkating ang imong anak. Yes sir, opo. Yun ang ano ma'am, may tulubago ng eskwelahan ma'am. Ang tawag na mo na negligence of duty. Kung wala nimo ang basic nga trabaho, kinahanglan ang bata during office hours, amuan na mo ang responsibilidad. Anything happen, amuan ang responsibilidad. Muna tanaw na siya kung naba kay gihimo being advisor, being principal, na kung nagkating, di pa ibalo ba dayon ang ginikanan? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.